Na ako ipakita kaninyo guys. Na ako'y kung ano, cobra vine. Lain kani nga cobra vine, pinos siya og dahon. Ako ning kuhaon kay nagkinanglan ang akong anak. Ganiha unta ni akong kuhaon. Pero nagdali man ang akong anak. Ug mapuhon ako ni ipadala ni Marlene dito sa Tagbilaran kay gusto siya. Nangita siya ning dahon sa akong cobra vine. Pero guys, kagayo ang dahon pero nakuha lagi siya sa uwan gapon. Oh, na po bunga hinog isa lang kabuok oh. Oh. Kabunga na siya pero dili lang daghan. Mao ni ang akong cobra vine. Oh, napo koy hilba guys nya. Hilba. Mao ni siya dahon sa hilba wala na nakubungaya guys kay tambal jud ni siya. Kaning cobra vine isa pud ni tambal ni kan matambalan aning cobra vine. Mga bisan na sa nga sakit, mga kalibanga, sakit sa tiyan. Oh, basta tambal ni siya daghan siya matambalan ang cobra vine. Kini tambal po ni sa sakit tiyan og panukot. Bye-bye.